lang hilin eh. Hay Ginoo, salamat Lord, mayong buntag sa tanan, tibok kalibutan. Salamat Ginoo. Tangan pa ko na mo bastoy panglawas sa rong buntaga. Salamat gyapon ko sa mga gahom. Panaderon, Huwebes, pizza sa ron 3. Wala ko bagong kalendaryo. Mayong buntag sa tanan, tibok kalibutan. Kamusta na mo? Sa di pa ko maghalin, di pa ko magawa sa bahay. Salamat gyapon tas kahit tasan. Kay ginawa pa tanong buntaga, ug naglarat pag atang mata, bitaw. Good morning, tibok kalibutan. Ilim sa tag-init. Good morning, Ma'am Pilisa, taghap. Higop na kong baligam-gam nga tubig. Ay, wala mo ko'y kape-kape. Ni Ma'am Yuning Ayop, morning Ma'am. Ma'am Cherry Ulrich, kamusta? Arlene Rolon, good morning. Sa kanon na yung paglili sa ahang payag. Alanis Nisan sa CDO, mayong buntag diha, Cagayan de Oro City. O diha sa Cebu, Noel Dominguez. Mayong buntag, taga Cebu, Sugbo. Nagang Igsunda Cebu ron, Sir Milita. Uban ni Amy. Mayong buntag diha, mga igsoon. Sa buong maguli. Summer na. Ito. Chika-chika sa kukalidot, labog ko padaghang panday, wapay aliwares. Kamusta mo tanan, update sa kahimtang katong nangutanan, haniingan nga, wala baday ko nukos tagbilaran. Wasa, kay nagpa-repair pa ko sang payag. Napaningan na nga, mo-graduate na kunughang mga alaga dadto sa Isidro, mo-graduate na, K-12 o grade 6 to sila. Si Era o Jidin. Graduation nila karong karong 12 ang mga apo ko kibaw kung sa ilang closing. Mainit sa kog ininit tubig ra. Wa ko makahaling sang abuhan. Last na siguro ron ng haling sang abuhan sa gawas. Kay murag mahuman ang surat to sud. Wa po kibaw sure ba nga pwede na ba to? Hinatutang mapwede na kaya nga ba ko nila nga og mapwede na nagto ko magluto ko this time ng takang kong biko. Samok magod sila kaang kong biko. Sugod na ko ron og ligamo. Isa tunay. Kay asa to? Ano lagi? Maadto ba kaniyang hitir? Kasi mo ininot bong? Hindi mo gikaon. Inom mo rin kung ininit. Isa nga, inot bong siya. Pila ka naong nay? Pila ka naong imong inot bong? Kapilig biyabas na eh. Ano sa na inot bong? Idiran halibon to laya pa ni. Kaya pa ni. Bing-bing sugo ah. Haling na pagkus gawas ron. Ma'am Sarala Alila Amid, kumusta ma'am? Good morning. Diha pud salite ni Ma'am Idina Urada Kanite. Good morning ma'am. Good morning das imong pamilya. Salite. Kamusta panahon? Dari gahapon init buntag pagka
Ting paniud to na, nindiga mo na, ning dakdak ng pag-uwan, ang kasuga. Madungani kay nakauto ko sa didung ag. Iwan panahon karon, bugso-bugso. Arang inita mo kalitog uwan, mo na yung makatarurok. Takpan na ni tarurok ng sana si sakay suon. Bawal man kang maulian na maturon mga kinahanglan jud buntag sa dupa maligo na kay arong mata alindahawan kaligo na daan di masubawan. Nang kinahanglan sa di pa mo gawas sabay malumos na daan. Bitaw maligo daan sa mong gawas sabay para karon na trabaho nga pag waras-waras. Kadipod-dipog labi nagmuuwan dun pagtud duha ka tawo hanggi katrabaho busy man gyapon kay maghikay man nagutan naghipos-hipos gabi kay gabi nakuratan galing ko nailansamento na sud og kalit gabi ning handog mo ilis asa ko kabalibad na ning dasdas na tong anak sa among diyan nga board member sa una Jami Molina. Saksak sa gabi kay makiilis ko no, makisiar, hala, isag nagkalanrakas. Isag pag imong balibaran nga. Karatalay ko gabi kapanguan kay wala ginanag kalanrakas. Okay na pud siya. Doktora ra ba to? Doktora, abogada pod. Na, maghalin sa ako. Di ako masang kabuan, makahaling makakuron. Hansa ko. Isa ba rin sa o? Sa do? Wala po sila ba no? Buti ron. Ay, may abunan ho. Nasa na di. Balhin, hindi ko na ito mahamana. Ito na ito. Kahalin. Ito ito basa. Higa na rin ang ludan. Ano ba yun? May taba kayo. Tabaon. Kanyang abuhan. Dabdaban. Ano sa pamatapos ng abuhan, anong klasta na kumagdungag. Mama, salamat guys. Ang pamaho, piniritong bal, buwad, ang rice, ang ilog, ang maghimagas, matutang pula may gahapon, sa tuyang gingan dani, o saging, paway sa ginamos,
Dani sila, kanilang tirahan kani. Ug kani gani piloton, ug mapas, katong bintana siguro. Ug kani pa rin dia, sulidan man kuno na. Mahaw na sila. Hindi na pa di mo day. Ha? Mahaw ta, mahaw. Mahaw ta, maraming pamahaw ron. Okay la. Punta na. Mas na kaya. Salamat des Ginoo, 2 years na day ko karon. Nagasang kagupira. Salamat Ginoo. Mutuyert ko sa Dalton ugma. Edad sa bata, mapahingid. Tuig sa pagbikas pag-opera. Upload this, di ko bipirahan sa ako. Kita ko cellphone ni Upaw nga ni labay. Salamat Ginoo, abot pa ko 2 ka tuig ikas pag-opera. Let's go. Hindi ko na grass. Sa pinakon. Sumpa mo sa kaya to? Dagdamba kay tungtungan. Human lang daras kilid. Kalan rakas. Sapo din na. Sudan para paniud to daling isdang focus nga 1 kaya nga garan to 50 to 80 mura din maiirag na tag 180 sang do dana ni paniud to og panihapon. Mura ba din kinabratuhan nga mapalit mula baydan ni sa garan dun kay bangus 300. Jawa na puto na uso tong tilap pantat sa hanganakon. Tapos to kay 180 po tong kilo. Ano ni na para panyod turon. Nakadaot kuan pa lain-laing panday. Pag nagsunod may problema ruli problemados ruli tapakon kuno dak sunod. Da man pa nakakasa minto. Bisa ditong pandai na kay 6 digit. A few moments later.
Hi, hello. Di ana. Kapahoy na dyan kong dagang-dagang sa gawas. Kaya naman na ang abuhan daari, ang dapog. Diya kaya ningon man ko nila nga magtakangan na ni magdangag ko, magluto ko, berinda nila biko. O na niya na rin ang takana dyan kari. First time. Doon na rin ang biko. O, di na kapilit na ni. At ang ilaman sa aglatik. Mara. Hi, hello. Di ana. Kapahoy na dyan kong dagang-dagang sa gawas. Kaya naman na ang abuhan daari, ang dapog. Diya kaya ningon man ko nila nga magtakangan na ni magdangag ko, magluto ko, berinda nila biko. O na niya na rin ang takana dyan kari. First time. Doon na rin ang biko. O, di na kapilit na ni. At ang ilaman sa aglatik. Mara. Linalangan. Naghiwi man. Ito mag-isa pa lang na hiwi. Nakamasang nagtulo ka sako. Saplunan. Akong saplunan kaya naghiwi man. Saplunan guys. Bagduhan. Kadringat ng taos ruli. Naglisod ang mason. Sa pagsunod sa nahiwi. Nakas na nun sa simento. Ang baga na dyan di kuan. Dapat dari Picasso pa. Yan na. Ang latik. Munag ang latik. First time nang kita kasang abuhan. Kaning latik o kaning dinag nga pilit. Madun yung una nang idengag dan isang bagong dapog. Pamahag na. Isang bagong abuhan. Dijang pado na dun kaysa katong na kuana na nagtumba na ba nagtabingi na katong na pusa to latong kay ning dijang pulian mo ni jang aga apat ka sako. Grabe yaya apat sako sa raka ngon kay jang sulian. Salamat sa gamit na sila gabo ko. Medyo kumawanan na tumagdag og magtingungan na. Daghang salamat ninyo na prastaw nagabuhan bago pa fishing. Kay nami madungagan. Wa pa sira na ang hali-alihan rapod og sin lagi. Daghang salamat Ginoo. Ano na jud ka tiip.